Pangayo niini. Lucas kapitulo 11 bersikulo 13. Busa kung kamo nga mga daotan mahibalong muhatag sa mga maayong hatag sa inyong mga anak, dili ba labi pa ang inyong amahan nga langitnon magahatag sa Espiritu Santo sa mga managpangayo kaniya. Ang atong Ginoo dato sa grasya, gamhanan sa gahom, iyang igahatag kini nga mga gasa sa tanan nga moduol kaniya diha sa pagtuo. Kita kinahanglan nga magampo ingon ka mainiton alang sa pagkanaog sa balang espiritu sama sa pagampo sa mga disipulo sa adlaw sa Pentecostes. Kung gikinahanglan nila kini niadtong panahona, mas gikinahanglan nato kini karon. Ang moral nga kangitngit sama sa usa ka lubong nagtabon sa yuta. Ang tanang matang sa bakak nga mga doktrina, mga tumo-tumo nga istorya ug sa tanasnong mga limbong nagpahisalaag sa mga hunahuna sa mga tawo. Kun wala ang espiritu ug gahom sa Dios, kawang lamang ang atong paghago sa pagpresentar sa kamatuoran. Pinaagi sa grasya ni Kristo ang mga apostoles na himo kung unsa sila. Ang sinsero nga debosyon ug mapaobsanon tim-os nga pagampo ang nagdala kanila ngadto sa suod nga pakig-uban kaniya. Nanglingkod sila uban kaniya sa langitnong mga dapit. Ilang naamguhan ang kadako sa ilang utang ngadto kaniya. Pinaagi sa mainiton, mapinadayonon nga pagampo, ilang naangkon ang gasa sa balaang espiritu. Ug dayon sila milakaw nga nabug-atan sa palas-anon sa pagluwas sa mga kalag. Kita ba mahimong dili kaayo mainiton kaysa mga apostoles? Tungod kay mao kini ang paagi diin kita makadawat og gahom, nganong dili man kita gutomon ug uhawon sa gasa sa espiritu. Ngano nga dili kita maghisgot bahin niini, magampo alang niini ug mosangyaw bahin niini. Alang sa inadlaw nga bautismo sa espiritu, ang matag magbubuhat kinahanglan nga mohalad sa iyang pangamuyo ngadto sa Dios. Ang mga pundok sa Kristohanong mga magbubuhat kinahanglan magtigom aron sa pagpangayo og pinasahi nga tabang alang sa langitnong kaalam, aron sila makahibalo unsaon sa pagplano ug sa pagbuhat nga maalamon. Ang matag adlaw molabay ngadto sa kahangturan nga nagpaduol kanato sa pagsira sa kaluwasan. Ingon sa wala pasukad, kita kinahanglan nga magampo alang sa balang espiritu nga madagayawon gayon nga igahatag kanato. Ug kita kinahanglan nga mangita sa iyang makabalaan nga impluwensya nga moabot sa mga mamumuo. Kadtong nailalom sa impluwensya sa espiritu sa Dios, dili panatiko, kun dili kalmado ug makanunayon, gawas nun sa pagpatuyang sa hunahuna, pulong o buhat, taliwala sa kalibog sa malimbungon nga mga doktrina. Ang Espiritu sa Dios mahimo nga usa ka giya ug usa ka taming niadtong wala makasukol sa mga ebidensya sa kamatuoran. Nagpahilom sa tanang tingog gawas niadtong nagagikan kaniya kinsa mao ang kamatuoran.